Nakabalik na sa ilang mga panimay ang mga residente nga nagpuyo sa likod sa Mactan Expo, ang nahimong venue sa ASEAN Leaders Summit niadtong miaging semana. Kapin, sa usa ka semana sila nga gi-relocate sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova samtang gipahigayon ang ASEAN Summit. Ano ang report ni Nico Sereno? Nakauli na ni atong Sabado sa gabi ang mga residente nga sakop sa Lampara Urban Poor Group Association Kunlupga. Sa isintay-say sila kapamilyahan kansang mga balay na himutang sa likod gyud sa Mactan Expo, ang venue sa ASEAN Leaders Summit. Sud sa 12 ka adlaw, didto sila gipapuyo sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova, samtang naghinangat ang international activity. Ni cooperate gyud mi kay bawo mi nga man sad mi nga importante siya gyud nga mahawa mi kay naa man gyud mi sa area good na sud mi sa area gyud sa safety sa security sa national tanan niya. Nang lipay pud mi nga wa pud mi pasagdahi. Ang among mga hinabi nalipay ra sa ilang kasinatian didto sa resort, daghan pa gyud kuno sila og nakatunan. May mga trainings ug orientation gihimo kanila. Ikaon jud bungga kuan jud kana unsay gusto nimo ganahan pa ka mukaon na kaon ra. Nindot siya natanan. Makakaton jud ka ba nga madala jud nimo diri. Anay mga pag Nindot jud siya experience. Ngayon kay siya ay og pwede pa lang nay kwarta, pwede balik dito. Okay raman. Nya namin nakatunan dito. Sama sa ilang pangbuwas sa kana liquid, powder, photo cheese. Kada adlaw jud man lagi ka nang activity nga buhaton ninyo. Kuan, kamustahan sir. Kasabton mi sa party ana mga sunog, sa high blood. Daga na kanito na experience na mo ba? Pagpamauli, may nadawat sab nga kwarta ang pamilyahan nga gi-relocate. Nangalipay pud ang mga kaubanan namo kay nakabakasyon pud sila unya. Nang murag kuan na ba nga nakabanding ang tibuok community. Yeah. Basta lipay po kayo man sila, wala sila problema. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.